Mga ka-viewers, na ako diri sa Matutong, Santa Cruz. Na isa ka beach resort sa mga ka-viewers. Muna iyahang kuan, para yung gate. Nisulod ako mga ka-viewers. Muna ilahang area. O overlooking siya sa kuan, sa dagat sa Santa Cruz, Davao del Sur. Muna yung mga ka-viewers, ang ilang view. Kita na to kailangan sulod sa maong resorts mga ka-viewers, mga kauban. Wow, dira mga ka-viewers ang ilahang lugar. Makita nimo ang mga fish. Tara dire ang iyay. Okay. Nakadiri ang ilahang arang highway mga ka-viewers paingon sa Davao City. So dire makita ang dagat mga ka-viewers pagkanindot ang maong area Lantaw Bukid ang dagat sa Santa Cruz mga viewers.